Naa si Mime. Si Saysay nakapangas. Si Papa nakauli gikan sa Medina. Daw si Riri nagpangas sila. Nay saging. Agod. Mag-almusal na kami. Tapos ang ulam namin maliit na isda, yung maranay kasi may naglaho kanina. Tapos may kinilaw. Ito, kinilaw. Ayan, nilagyan ng itlog. Lechon. Bring house din. Ready to eat na. Mag-almusal na kami. Nakauwi si Papa galing sa Medina. Si Iglot. Tapos kapatid ko. Alin na. Kainan na. Nasilingling. Nahimos na po ang buhok ni Lingling. Mana si Lola. Bagyo dito gahapon, Tik. Bagyo. Maghapon na ang uwan, no. Landslide yung Davao. A few moments later. Oh, no, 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 no. Here kami sa Pasignalan. Tapos ang mga pamangkin ko nandito din. Tapos na rin kami nag-TikTok. Ayan, nag-TikTok din kami dito. Tapos yung partner ko, ayan, nagdala siya ng saging. Ayan, may saging dala. Si Lingling. Hi! Tapos si Ingot. Hi! Kat-kat si Ingot. Tapos si Bentoy. Hi! Og si Iglot. Hi! Si Loy-Loy. Pauwi na kami. Ang mga bata. Ay, Diyos ko, malingaw na lang po ko diri sa bukid. Sige na. Uwi na kami! Uwi na kami! Ay, daddy si Ron. Dato Ragyo. Pagdali nga ngut. Bilisan ninyo, bilisan. Pauwi na kami. Yung partner ko doon dumaan sa kalsada kasi nandun ang motor niya. Ang mga pamangkin ko. Nagsulong sa sundalo. Pagdali mo diha, pagdali. Hi! Ako ito si Bantalinis. Paigo ba di ay? Si Kuya na lang. Si Loy-Loy, si Ingot, o si Iglot ang baklay. Oh. Sige, kamo na lang duha ang baklay. Kamo na lang tulo ang baklay. Sige, Ingot. Daw si... Oh. Ay, si Lingling, rumasak niya. Sige. Nasakay ko. Ayaw to. Sakay lang si Bintoy. Si Tito. Tesa pa, ibalin sa si Bintoy diya sa tubangan di. Dara. Ha? Dara sila. Okay na ni Donel? Okay na dia. Tesa pa. Si Lingling. Sige na, ready na. Bangot, abakingot. Kuha ang galon. Bangot.
Kuha ang galon. Baliki. Angot. Lumag na. Baliki ang galon. Nagpas. Nahulog ang galon. Naku, lagayan ng tubig. Ay, singot sa wait. Hagbong na ingot noon na. Here na kami sa bahay. Baklaya sila. Di ba't paigo? Tuy, tuy, tuy. Ang tuy, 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 tuy. Ang tuy, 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 tuy. Ang tuy, tuy, tuy na mo. Ang akong auntie nag-ibot sa bulanghoy. Sige, sige. Na. Gagmay sa gunod, auntie, no? Kagmay ning siya dani lahi itong dato atong gipag-ibok. Nga maning ang gagmay siya gunod. Purong unod ng mga nanghigda. Kaya naghigda nga kuan, way unod. Ang lutya mo nindot kayo, auntie, oh. Ibot na tala itong ato kan unla. Ang lutya. Maraming ano yan. Bunga. Maraming unod yan. Uy, ugot kaya matugkot ko dyan. Bulanghoy, para sa kinilaw. Parang uulan na naman. Ibagong linis to ang ano namin, sahig. Mapita-pita na naman ito. Sinaw na ang aming sahig. May saging. Kain tayo ng saging. Ako ang dua ka bukiro. Karon pares bilang hoy. Pares dinamo. Ang ginamos na pug ko. Iling ka dani. Ayun. Meron ko sunod. Ito, nagutom sila. Saon na sila ganiha. Nag-apas-apas man. Tawan na, gutom. Do sa ginamos. Dana. Banda sa saging dito? Ano pa? Ha? Pakaw na pamanday dito ka. Tagay sa luloy. Inyo mo to. Banat kung kaon sa ginamos. Tukaran po niya akong kilid. Inom din mo dahag tubig ha. Ay nagkaon ba ginamos? Dahang tubig ang inumin para Ay, ta saging vlog. unsa pa saging oh. Kuha ko ba? Wa lang. Bang. Dua ka saging ang naubos ko. Ako isa upo nga. Pero nakatanya na ako mo. Sibog mo din eh. Dali ding. Tong din eh. Ikaw na inaning sagay mo ka? Mahulog na ah. Oo. Kasi nga dyan. Tak nasad. Kasi nga dyan. Ay pag tulo. Ay pa. Kain kayo kain. Di eman ko kay busog naman ko. Inom din paspas tubig ling ha. Duay ra pa kadaning una. Kasi naggisa da nilang Nanay. Ay, bintoy. buling ni si ingot. Ano ko? Mana kaneng? Inom dagang tubig ha. Isa ka galon. Ha? Isa ka ba? Daghan na inuma. Don't